Traffic enforcer sa Upol, Misamis Oriental nga residente sa Cagayan de Oro City, patay human na bangga ang iyang gimanehong motor sa kasugat nga kotse. Laing 5 ka mga nakaparadang motor duol sa nahitabuan na damay sa hitabo. Nakaalerto si Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang 46 anyos nga lalaking traffic enforcer sa Upol, Misamis Oriental. Human mi bangga iyang gimanehong motor sa kasugat diini nga kotse sa Zone 6 Barangay Bara, Upol, Misamis Oriental. Base sa investigasyon sa PNP, pasado alauna sa kadlawon adlawng Domingo, nahitabo ang aksidente. Padulong, Cagayan de Oro City ang biktima sakay sa iyang motor diyang sa iyang pag-overtake ni sungag kini sa usa ka kotse nga gimaneho sa 33 anyos nga lalaki. Tungod sa impact, nalagpot ang biktima og wala na maitsura ang motor niini. Nawad-an sab og kontrol ang driver sa kotse, rason nga napadulong kini sa usa ka parking lot. Which is, pag kuan po niya, kay nawad-an man siya control, naiya po itong nabanggaan ang mga 5 ka motorcycle nga nakapark dito nga area. Temporaryong gikustodiya sa PNP ang driver sa kotse. Apan adlawng Lunes, gibuhian na kini sa PNP. Human nga aduna nay panagsabot tali 2 ka grupo, lakip mga tag-iya sa mga motor nga nadamay sa hitabo. Base sa impormasyon sa PNP, gihikay na sa banay sa biktima ang pagpahiluna sa patayng lawas niini. Una-unaon ginato ang ato yung i-priority ang safety first ginato, no? Kanang atong speed, tapos ang ato ang palibot, ato yung pagbantayan, sir, no, before ta mag-overtake, ato yung i-clear daan ang ato ang kaniang dalan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.